Nako isa ako ta question. Tulo ka chances para inyo matubag ang insakto. Pwede tagsa, pwede po sabot-sabot. Ito na, ang kuta question is, aside sa Tuesday o Thursday, unsa ang duha ka adlaw nga nag-start sa letter T? Thursday. Aside gani, Sa ang Kutaw Question! yes, mga pamilya na napunta na ni sa may west part sa Cagayan de Oro City. Nagsuri-suri ta ni sa mga kadalanan o mangita ta og mga gas station nga parehana na. Ang ilang mga gasmen and women ang atong i-guess sa atong episode today. Ano na to kung maka-answer ba sila? Let's do this. Nata na ni sa may Phoenix Petroleum na luyo ang mga gwapa nga mga excuse me. Kamo tong mga bright daning mahilig og kutaw question. Sakto lang, di pa may kaya ng break ni. Nako isa ka kutaw question, tulo kabuk chances ang inyong pwede nga itubag para makorek ninyo ang akong kutaw question. Ready na ba mo? Pwede na. Ito na ang kutaw question. Aside sa Tuesday ug sa Thursday, unsa nga mga adlaw ang nag-start sa letter T? Unsa inyong first answer? Third day. Third day. Third day. Third day. Third day is wrong. Ikan answer ninyo, be? Thursday. Wow. Thirst? Thursday. Kanang giuhaw. Oh. Di pwede gasolina na lang para di uhawon. Di pwede. Mamatay on tayo na. Thursday. Thirst. Day. Duha man akong ipangita. Duha. Oh, mugato ka ganina na third day. Your second answer is wrong. Ay, ginawa ba eh? Natakaroon dali sa may Petron Patag. Tanahan na to, pangutanan na to ng duha ka po. Gas boy nga mga gwapo kung bright ba na sila, be? Excuse me, sir. May ngapon. Kamu to mga bright dani sa Petron Patag? Basin. Basin. Pila inyong special, sir? Tagpila? 34.90. Special batchoy? Gasolina na, sir. Gasolina. Pwede na sa igopon, sir. Ang gasolina? Dili, ang batchoy, igopon ba? Pwede mo na sa ibutas sa tangke. Ang gasolina? Ang batsoy. Ang batchoy. Nakoy kutaw question, pwede man ako pangutanon. Isa ka kutaw question, tulo ka chances para inyo matubag ang insakto. Are you ready? Ready? Aside sa Tuesday ug Thursday, unsa nga mga adlaw ang naay nag-start sa letter T? Okay, first answer. Bisaya na, master. Secret. Oy, master. Huibis? Nag-start sa letter T, unya huibis? Huibis is wrong. Siyempre. Second answer. Saturday. Saturday. Asa man ang letter T, ana? Saturn? Saturn. Saturday is wrong. Okay? Nato sa may Caltex Carmen og nada niya mga panakabanggiitan, pinaka-bright dani sa Caltex Carmen. Amang isa natago-tago ang isa. Ayay. Ayay. Nako isa ka kutaw question o tulo ka chances inyong tubag para maka-answer mo og sakto. Tagsata. Okay. Pwede tagsa, pwede po sabot-sabot. Ito na, ang kutaw question is, Aside sa Tuesday ug sa Thursday, unsa ang duha ka adlaw nga letter T gihapon ang sugod or ang termino nga letter? what's sa inyong first answer? Wala na. Ha? Wala na. Wala na? Aside sa dua, wala na. Wala na is Wala na po may muna na. wrong. Oh, sorry. Naa na siya, naa. Wait, tanaway kalendaryo niyo. What's sa inyong second answer? Tanan. Tanan adlaw. Tanan. Tanan. Nai point. Tanan adlaw. Your second answer is wrong. Nata karon sa may JT Carmen og nada ni ang pinaka mga banggiitan. Dara sila. Mga cute kayo nga mga babae ni tanan babae. Naibayat isa. Sige, nako isa ka kutaw question. Tulo ka chances nga maansiran ninyo og correct. Magtinabang mo. Are you ready? Ang atong kutaw question is, Aside sa
Tuesday ug Thursday, unsay duha ka adlaw nga nagsugod gihapon sa letter T? Okay, what is your first answer? Saturday and Sunday. Letter T. Saturday and Sunday is wrong. S mangguna siya. Layo ra kay auntie og S. Be. Ay, hindi mong tiwa ka ba? Ano ka parehas mong Tuesday? Da. Nakutaw question Na-explain pa gid siya. Oh, wrong lagi na. Monday og Sabado. Okay, what is your second answer? Taon-taon. Taod. Duha man. Taod ug taod. Your second answer is wrong. May gani kabalo mo nga wrong, ha? Bright kay mo mag-answer og wrong, ha? Bright kay mo answer og wrong. Bright kay. Nata din sa may Carmen nga shell. Rag na mga tanawan, mga gwapo dito ng mga kwan. Tara na to kung dili lang kagwapo, basin bright ko gyapon ni tara na to. Excuse me, sir. Excuse me, sir. Nangita ko mga bright dani nga dapit, sir. Asa man to mga bright dani, sir? Ay, gamit sir, kami. Ito mo to? Mga friend Nakoy kuan, nakoy sa kutaw question pwede ninyo answeran. Yes sir. Are you ready? Yes sir. Sige. Aside sa Tuesday ug sa Thursday, unsay duha ka adlaw nga nag-start sa letter T? Thursday. Aside gani. Guys, makulimlim na ang langit, hindi pa rin kayo naka-answer. What is your first answer? Tuesday night, Thursday night. Tuesday night and Thursday night? Yes sir. Tuesday night and Thursday night is wrong. Oh no. Sama, sige na maghangad-hangad ya. Tagaraw, taginit. Ah, Ay, tagaraw eh, tagaraw, tagpulan. Tagaraw o Tagulan is wrong! Ha! Nga napunta na ni sa may sea oil bulwa. Abay lang gina siya sa Katie's Pizza. Before tama to sa Katie's, tatangan sa nato tong mga hi baby! Hi baby, musta naman ka? Ay, wala naman kay kuan-kuan sa ako. Ay, wala naman kay text-text. Lagi ba? Ayaw sa tututukin nga na ba? Ayaw ba? Gilok! Baby, ato sa nako to inyong mga kauban dito. Kaya yung mga bright dito, baby, ha? Baby, bye-bye. Excuse me. Excuse me. Mo ba na yung mga bright na ni sa sea oil? Nangita ko ato mga bright sa sea oil. Kamu ba to? Tara. Ikaw na bright po siya. Sige. Pwede pa mo i-appeal sa akong YouTube channel. Are you ready for the kutaw question? Tanaw sa camera. Picture. Sige, ang kutaw question is, Aside sa Tuesday ug sa Thursday, unsa ang duha ka adlaw nga nag-start sa letter T? aside. Lunes? Letter T, Lunes. Wala, inaano siya. Sunday, wala. Ito na ang clue para sa inyong duwa. Kani siya nga duwa ka adlaw nga tigya po ng sugod. Dili makitaan sa kalendaryo. English. Pero pwede siya ma-associate sa adlaw. Kung gusto na ka about sa adlaw, pwede siya ma-associate. Di makita sa kalendaryo. Dili makita sa kalendaryo. Gusto mo clue dire? Okay. Nakoy clue. Kani siya nga mga adlaw di na makitaan sa kalendaryo. English kini. O pwede ni siya istorya. Isip ha. Kani siyang duha ka adlaw nga nag-start sa letter T. Dili ni siya makita sa kalendaryo. Dili ni mo mabasa sa kalendaryo. Pero pwede ni siya maingon. And dili Bisaya, English. And dili ni mo makita sa kalendaryo pero pwede istorya. Wala siya sa kalendaryo. English siya. O pwede siya mastorya. Nga associate siya nga adlaw. Isip, what is your final answer? This portion is brought to you by Katie's Pizza, the newest best tasting pizza in town.
Congratulations to the last week's winner. Please message me on my FB page to claim your prize. Ang question of the week dito na makita sa Kitty's Pizza FB page. All you had to do is comment there kung i-raffle nato ang correct answers karong Monday. So mga migs, unsa pa inyong gihulat? Click the link on the description below. This portion is brought to you by Kitty's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Oh, yun just na ng tutaw. Tutaw gyud. Sa naman nana? Nana. What is your final answer? Time, for di ko sure. Time? Time. Time. Final answer? Your final answer is wrong. Oh, no. After 3 years. Ma-answer na gid sila mga pamilya. What is your final answer, Shell? Time. Time? Yes, sir. Dua man. Adlaw-adlaw kasi siya, sir. Na nakikita namin sa Muang So isa rin yung answer. Yes, sir. Pwede lugar na half point. Ano lugar? Pwede mo, sir. Pwede, sige. Time is wrong! Sige, try lang ninyo. Inyong final answer is... Turn. Ha? Say turn. Turn lugar. Balik-balik ang sa lugar. Anong balik? Balik mo naman siya, din. Ha? Adlaw ba? Balik-balik. Turn na lang. Turn? Mutuo ka na, Mark. Mutuo ka na. Is wrong! Ang final answer ninyo, Today. today, duha man. Duha man akong kailangan. Today. Duha ka today? Dua to. Di. Dua ka na. Today? Today. Today. Duha man ang may isa answer. Ah. Ha? Ha? Today and tomorrow. Is that your final answer? Kamo, sa man. Basta ka ko, suggestion lang ko na. Today and tomorrow. Today and tomorrow. Is that your final answer? Dol. Is that your final answer? Para tulot ang maulawan. Final answer? Today and tomorrow. Your final answer is... Unsa inyong final answer? Unsa inyong final answer? Tomorrow and today. Tomorrow and today. English. Wala sa kalendaryo. Anong katago ka diha? Wala, uy. Ulaw ka sa imong wrong answer? Your final answer is... Today. Today? Duha man akong ipangita. Start sa letter T. Today and tomorrow. Today and tomorrow? Unsa tayo inyong first answer? Today and tomorrow. Today and tomorrow is... Correct! Oh, yeah, man! Yeah! Wala kayo sa IQ ko! Correct! Congratulations. Ma'am, ikaw na gyud ang gitagna sa barang itim. Salamat, Master Poppy. Correct! Palakpakan! Grabe, bright kayo by first pa lang answer ha. Ma'am, ikaw na gyud ma'am. Ikaw na gyud ma'am. Congratulations. Dawata kayo na yung palipay gikan sa sea oil. O, yun na ma'am. Today, Ay, yun ako ay. og Tomorrow. tomorrow. Ay, ginoo. Ayan! Ay, ginoo. Ay, ginoo. Amang ka! Today and tomorrow. Ah, di ba? Try. Wala yung try. Wala, isa lang ka-score. Sorry. Today and tomorrow. Lagi sir. Okay ba? Okay? Okay, daghang salamat. At least na may natun-an karon. Sige, bye-bye. There you go mga pamilya, ang atong 13th Kutaw Question episode. Tulo lang ka po gas station, gas boys and girls ang naka-answer. Pero okay lang na kay nag-try mangyapon sila. Thank you so much Katie's Pizza sa pag-sponsor aning episode. Kung gusto mo og pizza, adto lang mo sa may Sea Oil, Bulwa, Cagayan de Oro City. Abay ato ang Katie's Pizza. If you like this episode, please like and comment. Kung wala pa ka nakasubscribe,
please subscribe. Until next time, this is Master Bobby signing off. Bye-bye.